gapahayag sa himaya sa Dios ug ang kapanganuran nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang matag adlaw nag-asoy niini ngadto sa sunod adlaw ug ang matag gabi ngadto sa sunod gabi. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Walay sulti o pulong kansang tingog wala mabati sa tibuok kalibutan nadungog ang ilang tingog ug ngadto sa kinatumian sa kalibutan ang ilang mensahe. Ang